Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Andrea, 23 anyos, single, nagpuyo sa San Isidro, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa nahitabo sa akong naong. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Uy, Carlo, kanindot na kasi mong naong. Hala, no? Ikaw ba? Dahil yung kag-uay. Clear na lang lagi. Ikaw kayo ng Carlo. Pero bitaw dahi, uy. Tungkol ba ni sa akong gigamit? Rejuvenating set. Prato na ba ya? Pwede sa di mo i-search online ang mga reviews, ani. Ano mo tuok ka? Nagpili man sana? 200 ro. Wala mo ba? Ang ganang lagi ko masuway, ana. So, why lagi? Asa man sa kami palit, anak, Dad Claire? May pagkahapdos man sa dini, eh. Pero, sige lang. Ingan masad sila nga tis ganda manggit ko, no? Natural naman ko no ning hapdos. Ikaw mo hapdos, buti pa sa bot, may effect ko na siya. Uy, Andrea, Hmm, kapuwa ko na ng naong nimo. Mas naklaro naman hino ng imong bugas. bago pa mong good ma, so dili pa mo makita ang result. Ingon sila mga nindot ko nun kay makawa sa bukas. Nya, muglaskin pagit kuno ka. Unsa? Pwede man gani ka ani ma, kay daghan mang nanggamit ani nga pares ni mong age. Pampapukan sa edad sad ba? Mao ba? Nanala, sige paliti ko no ko anak. Hoy, naon sa 20 taon mong duha ngay nag-anak ko Pagkapuwa bayas naong ninyo. Wala mabugikan, naligog dagat. Ay, kining anak nimo ay nadagid ko aning iyang gigamit naong. Aw, nigamit na lang sad ko kay pampugong man ko nunis edad. Bitaw pa. Importante sad nga mga artig hapos mama, bisag tiguang na siya. Ay, Tingali ba ya inuog madaot ang mga naong ninyo, ana, ha? Di siya tingali pa, uy. Daghan na ning dindot nga feedbacks good, kini nga product nga among gigamit. Magkita bitawan niya ning result ani ini kuman sa kabuan. Uy, girl! Yarang-arang mong naong ay. Mostly tagiingan sa uban akong kailad, tay. Og salamat kayo sa pag-introduce na ako sa mao nga product, ha? Uy, huwag dyan ay gasod, day. Kana ba? Mga babae ko tapulos. So, magtinabangay kita sa ato mga sekreto pang pa-beauty. Baog yun! uy, nak. Nihamis-hamis naman tuon ng imong naong. Wa na ka iko'y nakita nga bugas. Maulay ma, subot ipasabot. Nindot yun dahil nga product ang ating ikamit. Ibuha gani mo, hindi na kayo visible ang imong wrinkles. Nakabantay sa bitaw ko. Basin, magpuno pa kog laing set, ani ha. Ni kahurot ini akong gigamit. Ako sad ma.
Sukad nga nakauyon mi sa maong product, gihimo na namo siyang maintenance ni mama. Hangtod nga misuway mi og serum sa mao gihapong produkto, aron mas munindot pagit kuno ang among naong. Wa mi magduha-duha tungod kay nakauyon ra man gyud ang among panit sa naong sa produkto nga among gigamit. Milabay ang pinagkapuan ug nakabantay kong murag nang gimok ang akong naong sa kakatul. Unya, Uy, Andrea, unsa nang naong nimo? Pura man nasamad. katul kay akong naong mauwi. Ikalit man lang ni. Unsa? Mo akong gisugat ang kakatul sa kaisog sa sabon aron mahaptos-haptos. Uy, tingaling madaot ng naong nimo, ha? Aw mainha na bitaw niya ni ma. Andrea, anak, punong isa ko nun ang imong paggamit ang rejob kay basig mo unay after effect. Nagko man ang tao ng bugas mong naong. Ngano nga ako raman lagi ma. Imuha lagi wa. Ay, wasad ko mahibaw, ini. Pero mas maayo tingali kung undangan lang sana nimo. Di ba takahibaw, tingali na-trigger na hino ng bugas nimo. Doon na ba na chemicals ng atong gigamit? Hala, day! Unsay nahitabo? Kadag ko ba na imong bugas? Pot ano day uy. Miunong na ba yung tao gamit sa rejuvenating set? Pero mga nagyapon uy. Parang mas misamot man hinuon. Hala, uy! Mao ba? Anong imo man sa inagingon ana? Wa lagi ako. Ambot nang lagi ani uy. Masakay gani ma-depress kung magtanaw. Andrea. Wa na maging ang mauliin ang naong ni mo, Andrea, oy. May man to sa una nga bisag na kay bugas, pero ginagmay raman. Kanang bugas-bugas sa imong naong ron. Wala ka na maging mga dagkua. Ibaw ko pa uy. Nakuy sa amin. Oh, mao lagi na. Di manggod makontento, resulta na. Magkini akong problema ron. Kay bisag pila nakaklase sa sabon nga akong gitry o baka mga ointment nga para gid sa acne, doon na kay times nga mangkimo kang akong naong sa kakatol. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, posible ka sa paggamit din ako rejuvenating set maong naingon aning akong naong? Pero okay man akong naong atong unang mga buwan na paggamit nako sa rejuvenating set. Nikalit raman ni. Ikaduhang pangutana, kung sa rejuvenating set ni, nganong ang akong naong ramayon na ingon ini, nga unta, kami magduha sa akong mama, parehas man migigamit na produkto, pero okay naman gihapon ang iyang naong. Ikatulong pangutana, dili ba sad kaha tungod sa akong hormones maong nag-break out ko? Ikaupat o katapusan, ang uban moingon nga mag-pills daw ko, kay makalas ko na sa acne. Tinuod ba? Okay na ba kung mugamit ko pills? Palihog, tabang itambagi ko, kini ang akong soliran, Andrea.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tulagi kay medical doctor ko, ako mutambag sa mga problemang punto medical. Kay psychiatrist man ako sa kumutambag sa mga problemang psychological, emotional, ug behavioral. Usama ko ka drug addiction specialist, ako mutambag sa mga problemang punto drug related na drug related katong pa mo hunong nagsyabo hunong na mo bay either dito mo sa mental ward at mo pisuhan o ato mo sa rehab center. Kita puta dito sa rehab center mga tuan man ko ay ayo gyud ang mga drug lord dos kada tuig palit og bagong auto bakasyon kamo tuwa mo sa mental ward kamo ring binuangan na sige mo palitan ng ilang baligya ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw Brother, before that, daghang mga pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo, pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writers page, o driba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdap Bayan sa Sugbo. Ang atong makutlo ang pagtulunan karong adlaw, mao kini nga two wrongs don't make it right. Two wrongs don't make it right. Pero pati sa baa sa nga kong silingan, ay, di kanta-kanta, yabag na magtingog, patukar sa kasi mong karaoke, ala, labay mang garbage sa imong silingan na sa inyong tungkaran, pagkagabi, ang imong pong garbage, gilabay po nga to sa ila. So it doesn't make it right, no? Two wrongs don't make it right. Pangitaan lang po something po nga positive, no? Di kay, mawalagi na, duha ka sayop, dili na mahimong correct. Okay? So, ang ato magtatampo ko ng adlaw, taga San Isidro, Talisay City. Si Andrea, 23 years old, single. About kini sa bati ang drama ang katol-katol sa iyang naong. Kuman niya, gibutang agwintment para sa mga bugas-bugas. 23 sa may edad ni mo, Andrea, no? So, mga problema. Going back to our sender, si Andrea, Andrea. Number one nga question, ako lang ikuha ng tanang question, Andrea, no? Sabon na ako rin, impon lang ko nagtubag. Posible ba nga tungod sa rejuvenating, sa ba to, ointment set nga, nangatol man ang iyang naong, nangatol lang ang Andrea. Posible. Naman ko yung mga hyper, sensitive ba, ang mga kuan. Na no two people are equally the same. Unsa mga sensitive ka ang uban dili, buong ka nga ang imong mama nang gamit pod nga wala man siya ngatol para nimo. Idara na may imong mama. Ikaw early 20s pa man ka. So naanay kuan sa level of hormone sa inyong lawas, no? Kining acne depende man ni sa hormone, no? Usas mga hinungdan. Kung may mga triggers, mag-pills na balang kuno, mag-pills na balang kuno para nga maayon ni iyang problema sa bugas-bugas. Mao na ang kuan. Ito kini sa acne, kini bugas-bugas ni Andrea, human siya nagbutang og mga ointment da siyang lawas, no? Ni magong bugas-bugas, ang may tabo mo ganay matrap ang sebaceous gland, ma-infected ang sebaceous gland sa imong buhok. Ini magong mga gagmay kay mga lungag-lungag sa atong panit ng hair follicles, ma-plug up na siya, ma-block na siya for mahugaw, mga unsa man diha, mga facial cream nga allergic ka, labi nag-allergic ka, mo nang maka-cause na siya bugas-bugas. Dagan ni mga klaseng bugas-bugas, sabi naka-common kaning whiteheads, no? Apoy mga blackheads, kan pa. Ay murag mo nana dia, ay mga murag mo lagi na. Ako lang ikatambag ko nga please do not kuan. Ayaw i-prek. Ayaw og kanang tawagan ayaw og kuskusag maayo ba or ayaw nimo kanang imong pisliton kay maka-cause ni siya permanent scar, so unsa may angay buhaton kung naa ka ni aning mabugas-bugas kasi expected maguna kung teenager ka, naagyo ka aning bugas-bugas, part of being a teenager, no? Sa mga babae mga 14
15, 16, 17, na, taas ang bugas-bugason ka na. Mga lalaki, ano na mga, basta below 20, no? Pero mawa naman po ni, ako naka-experience ko na ni, atong 20 pa ko, long time ago, no? Bugas-bugas yun, padigyo ka, matintal yun ka usay, ug kuan lagi, kanang may manggawas pong rong sibom, ug tambok-tambok, so ayaw giprek, no? So mga na yung mga hinungdan, mayroon kang anong si mama, wa man lagi magka-problema ako raman, it's because, you are two different people, ha? So mga tips na to ni ani nga para nga dili madakuan og damage diha kay magka-cause ba yung permanent scarring o kanang uwat-uwat, no? Kay balikon ako mo increase ang sibo, mo clog up dahil sa mong hair follicle, maka-introduce ni siya inflammation, bacterial, no? Mao na nga uban na gali bagnana, no? So unsa may mga angay buhaton para nga dili ni mahitabo ninyo nani. You have to choose your skin care, imong pagwapa, ha? Ano nga dili ka allergy. Preferably with the guidance of your dermatologist, ha? Dermatologist ang expert ni ani Juan Andrea, ha? Nga keep your skin clean as much as possible. Nga ang imong buhok kinala regularly imong limpyuhan kaya kana bayang singot sa buhok gikan sa ibabaw sa imong ulo o mudagay-day bayang sa imong naong sa imong mata ilong ana kung kuan ugaw mao nang maka problema, ha? Nya you start your treatment as soon as possible. Keep your hands clean and off. Ha? Ayo na lang sige tanaw sa mirror kay matintal gyud ka og prick, ha? So nya dili ka kumahimo lang di ka mobuwad sa adlaw, magpataning-taning ka diha, magpahigda-higda ka diha sa talisay, nindot ba kayo ng inyong talisay diya, no? Nindot kayo ng likson diya. Ayaw sa pag-expose mo kaglingon sa init sa adlaw, ha? Kay sensitive ang imong panit. Go and see a dermatologist. Kung medyo minus ng budget, Andrea, ako i-recommend mo ari ka sa Mabolo Skin Clinic, ha? Sa Mabolo, Cebu City. O medyo na kay budget para consultation, you go and see Doktora Boyser diya sa Chongwa Mandawi, nanay clinic diya, ha? Ako gining i-recommend Doktora Boyser kay man kaayo po sa akong kamot nga nag-allergy. Although naayo naman tong butangan ni Ma'am Julieta og dahon sa saging pero nabalik man. So na-allergy na po ko. So mao na okay na ko. O nga to ni Vic Beralio. Ako ni mga amigo nga dermatologist, pwede sa kamuduol dito. Kung balik ko na ko, kung minus og budget, wala tay preparation nga sakto adto ta sa Mabolo Skin Clinic. Kani may stress ta usahay, mahalagi ang butang kaalanganin nga sitwasyon, dili man ang stress maka-cause og acne. Pero kung nana kay acne daan, bugas-bugas, makaworsen ni siya. Kaya kaya ba kung may stress ka, masa mo pagtuon in the field of psychology and psychiatry, may stress gani ka, mutaas ang level sa bad hormone. Kining cortisol, taas ng androgen. Tumaw na makaworsen ni siya sa imong bugas-bugas. Balikon ako, you have to be clean, you wash your face 2 times a day or 3 times a day. No popping, no picking of pimples, ha? Avoid. You may apply topical antibiotic through the guidance of your dermatologist. Kining mga topical retinoids. Kining mga hormonal pills, pwede rapod. Pero kinahanglan well-guided ka sa imong doctor, ha? Kay naarbaya po na yung mga bantayanan. So katong naanay mga tigidig diha, mga tigidig. Ako naasa ko na kung di kay klaro ning ako. Kaya sa una lagi matintal sa ko og prick. So na mga tigidig diha, mura naglungag-lungag na ng imong ipon, ako'y ang hiling ipon. Katong naong, ako nibalaan nga amis kisag naong sa una. Karon pubida laina na tanaw na. Naunsa naman ang naong na kung kaila, di lang ko mohingahan pero naunsa naman ang guba naman na nasubrahan siya, na over sa trabaho. Gabiin na muli, buntag na muli. Dahil tambalan ay kining laser skin resorping, nana siya. Kana mga dermabrasion, nana sa mga clinic, sa mga dermatologist. Napoy lang itawag chemical peeling. Pero kinanglan nga well-guided ka. While kining kape, dili ni magkakos og acne, di man ni makabugas ning kape. Pero kung nana kay bugas, kunya mo inom kag kape, makaworsen ni siya. The same is true with itlog. Kining itlog manggod, taas kini siya progesterone. Taas kini siya progesterone ang itlog. So kung magiging kag itlog, taas og progesterone, posible nga muworsen ang imong acne. Kung na ako masulti sa imong problema, Andrea, dia sa Talisay City, San Isidro, inaot nakasabot ka sa kung speaker nimo. Dili man ko dermatologist, although medical doctor ko, mga dermatologist, mga expert niya ni.
Baning kamot nagyupog ko nga makatubag ko sa imong mga pangutana. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa tanan nga naminaw sa atong programa sa RMN. Taas kay tag grado o rating din sa atong lugar. Among the many radio stations sa taas tag rating sa RMN. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw.